What's up? This is Zerkois and mao ni ang akong bagong tuig karong New Year. What? Unsa? Bagong tuig nya New Year pa? Uhala, ugma na ta magstorya. Kay kami diri magpiknik pa sabay lantawan og mga nindot na mga fireworks na gigastuan nila. Uhala, diri ta magsugod kay kita duty pa. Tara, bulabugod sa nato ni sila. Happy New Year, sir! Happy birthday! Happy New Year. What? Happy New Year. Mom, don't go to the Let's go, picture! Sir Gerald! Let's go! Happy New Year ba? Mag-picture na dito. Happy New Year ba? Yeah! 2024! Let's go! So mao to mga koys, Happy New Year dira sa inyo ha. Ug bisag asa mo dirang dapita kay kami muli na. To ara, diri magprepare na sa daimi kay kami manggawas na. Walang alang mga koys kay simila ay man diri sa mua at tumimulantaw sa mga daghag daga ay daga, stay joke lang mga koys ha. Dito dai sa mga daghag siga-siga ba? Kana ba? Kanang tinarong. Tarungin ninyo mga koys, nagkalami na hinuon ko diri. Si Mimingaw pa man hinuon diri mga koys, alas 11 pa manggod ni. Sunod-sunuron ra sa nato ni sila kay mangita man daw ni sila og nindot kaayo nga pwesto ba. Kanang pwesto ba na igabutos sa fireworks, kita tanang building amawasa. Maong kaning video halata pusa aron makita nimo ug unsa jud ang naging resulta. Mauday ning spot na among napili kay sa likod pagkalami. What's up? So dito kami magpapaabot ng bagong taon and mag-aantay kami dito ng fireworks display. Ronnie, nudge. What's up mga kuya, please? May malabo. Okay, and Nya samtang wala pa diri magpicture sa ta. Tan-aw nato ug kinsa ang nindot og pusing, ang gipicturan o ang cameraman ba. Nya diri simi nagsugod na sila. Pagkasad lang gani mga kuya-kuys kay maura jud ning spot na perting kita. Daghan pa man sad unta sa patuyok pero ang building pagkatag-asa. Aminon man nato o dili mga kuys, ang sa tinuod ana na mas nindot gihapon ang bag-ong tuig sa mga panahon na ikaw bata pa. Kanang wala pa kay laing hunahunaon kundi ang makaduwa ra. Kaysa karon na kita nagkaedad na, dili na kay duwa or duwaanan ang atong gipangita kundi ug unsa ang pagsulbad sa mga problema na atong masagupa. Taysa, unsa ni? Vlog or drama? ito dito kusog ba eh. Dili kayo makita. Ako, nag-ibugod sila. Oo. Nindot kayo tanawon sa matasa, labi na og kuyog pa nimo siya. Murag kanus aranya karon 2024 na. Naay napaduol og naasay na palayo sa ilahang pamilya. Lahi-lahi man tag istorya sa atong tagsa-tagsang kabanata. Hinaot na magpadayon ra gihapon ta nya sukol sa mga bag-ong pagsuway aning kinabuhia.
Maong bago matapos ni nga bidyuha, ayaw dirag sigig luya-luya. Barug og magpasalamat kay naabot nimo ni nga tuiga. Usa na sad ni ka pahinuod na lig-on ka. Kay ang 2023, wa na, impas na. Ang kasakit ug kalipay na imong giagihan atong panahona, usaray maingon nako nimo nganong didto man sad kang niaging amawa ka. Joke lang bitaw mga koys, di na maghisgot ana kay kami manguli na. Ohala, Happy New Year sa imuha. Wash out dahi ko ni Sir Gerald Hamira, and ako dahi si Kuya Koys na laging nagpapaalala na bahalag pobrita, basta daghan tag kwarta.